Samtang kutob na lang karong Biyernes ang substitution sa mga kandidato nga magpapili karong umabot nga eleksyon. Apan giklaro sa Kamelec nga kadto lang adunay partido ang kwalifikado nini. Si Chona Carrion sa ubang pa mga detalye. Hangtod karon wa pay nadawat ang Comelec Mandaue nga mga kandidato nga magpa-substitute. Hinuon mato ni Jacqueline Riuyan, election assistant, sa November 29 o karong Biyernes na ang deadline sa substitution sa mga kandidato. Apan giklaro ni Riuyan nga way labot niini ang walay partido. Gipahibaw usab ni Riuyan nga November 30 hangtod midday sa election pwede maka-substitute ang mga kandidato nga namatay ubos sa kondisyon nga pareha og apelyido ang usab. Mahimo usab ni ining mga panahuna maka-withdraw sa kandidatura. Ang among panawagan sa magpa-substitution, dili pwede magpa-substitute ang independent candidate. Katurang naay party. If ever katong naay party pod ang gusto niya i-substitute, wala pay party, pwede niya maapas ra niya nga magpakuan siya, magpa-nominate siya sa ana nga party. Samtang gipahibaw usab sa Comelec nga wa sila girekomendar aron ideklarar nga nuisance candidate. Sa dakbayan sa Mandaue, upat ang nagpapili pagka-mayor, duha niini independent, duha pagka-vice mayor ug 22 ang magpapili pagka-konsihal sa dakbayan. Samtang moabot sa 266,091 ang registered voters sa dakbayan. Chona Carrion, Balitang Bisdak.